Eh, dito na siglanan. Ay, ano ba na itong ampo? Ihatag na. Charger. Taka sa tililig, usa day. Charger. Oh, di mo siguro. Hi guys. Diya si Ate Lily. Welcome back dare. Amo na pong kuan, dagit. Ya guys, butan ka si Bolanong dako. Bolanong dako. Unja kuan guys kananay. Ato pa dito kalimti og li dyan channel. Kay para makatabang putag ginagmay dabo boy dia. Natong ka boy. Dagit, may bahin. Kasi lang ko nila may dito na. Unja, mato na tayo makang ko kay gutasan ko dai. Ate bala na katin sa paghungag te. Oh, ako may lagi. Okay. Lubog dagat ton. Lubog. Guys. Ni. Ang ano kinang lang daples nini? Nay ana. Ni belt, seat belt. Guys. Eh, dito na siglanan. Eh, boom. Dakan siguro. Dakan na na. Para lima-lima kan sa kay manggis. Masuk kay na kay karnino, pista ka? Daan kong yun. Hi guys, Hi guys, good evening. Diyan na midari sa mga transport ko. Ada pa sa kabata nga. Madita. Magdito, di manggod. Manggod. Depende ko an. Dito sa mood. A few moments later. Maria! Kaya itong bisyon. Isa-isa. Ang asan lukay. Grabe, si nanay ko na pa sa moto na ng Atiria. Grabe ka. Sayang ka kita sa tatay. Grabe. Nagsiksihan na rin na nanay. Sayang ka dito. Ikapat ay. Ikapat bilas nga nga kina Atiria. Ano pa pa ng soto? Kunin yung sa may bukana. Isa ko na. Yang asan ba? Isa. Hey. May atubangan na rin. Kana, talikod na. Orang na. Oy, Ria! Wala ko, kaya sa'yo nangangay. Di ko rin ang sumo ko sa'yo. Ako ka lang, salamat naman ka doon sa mga ipa. Ay! Ay, goodness! Uy, batasan. Sular. Very wrong kayo. Day! Ito banaut. Hala, banaut guys! Pabili ka mong saga. Kutsukod na rin. Da. Amang sular ito. Hala, tibun sa parin ka gabi. Alas 12 ning siga. Orang inita lagi. Away, yung ba may tabo? Guys. Say ko rin ron. Tanong lang tayo basketball. Agbay. Ay! Salamat. Tang videohan. Pasang ikuan. Teh, dita pasang birthday palaga na rin eh. Birthday. Ay ni kan tanong ka. Ka. Bisa na Ini kan tanong ka. Ano ka po? Kaya ka pala sa adoy. Tawa sa adoy ko mati.
kami juga. May battery. Kamera po, kamera sabak. Sebuah bola tahu kan? Hama naman gawas din sa buwan. Kalau kemudian oke. Wan. Mana deh? Grabe ang ano ta, di ba na tayo sa mga siguro na ito yung mister no? Yung mga anak eh, bungkag na naman kailangan nag-marlin. Sudah pa rin mga bata dito ya. Ano naman na gamay? Ako naman nagbuntag tibuok. Mau deh di makasakati ki. Arang hinayang di ay. Ano lang na, makapuno diha. Sakyan na, tunga na lang. Ay, salamat na tubig na para ugma. Kanina lang yung mga katubig na. Arang lisura lagi, tingnan mong lababo oh. Di ba? A few moments later. Hi guys, dahil mi dari sa shop ja. Kuan guys kananay pista deron sa Puti. Ito sa among sitio barangay sa Putlongkam. So mari pista ron. Morning uli pud mi dari guys kay manglimpyo pud mi dari sa kuan kanang sing daning kuan ni Mario shop. Ja pag mga bata dari guys ang gida Marjorie si Nini ay si Marjorie si Boboy so mato gabi guys dito po ko sa family house kay nagnaado raman dari naganana ako dito ko kay karang na dito man mina ni hapon kaya naman dari mi nagluto so dito ra mi ni wag among pagkaon ja mo tabok-tabok ngari po ko dari sa shop kay kasi na harinan taginag may dari sa kuan mga baligjang Mario na di mga halin-halin dari ginagmay ay naman nagipin yung palit og mga pisa so madyo naman na guys ay panggasolinahay so dalarig duha hinja o kuan mauli na pod mi dadtos balin siya po nagkamandari morning kanang na ay dahil ko dari nang limpyo ko ay grabe gud sa kinukog-likod kapuyan na uguan banat ka na lisira ugwa jay kanang amahan dari sa bay way laki kay ag likod grabing sagbuta so nang labade ko guys ang hipos ko dari kay grabe among masanin na rig mga kuan pang Mario kanang mga gikan sa isang sinuotan panglabanan ag mga sanggalat sanggat tawara guys ag kabuangan na po ni isang na ipasusunas bibiron na Sige na. nangalan kalat ko wala kay patutas kaganding no nakita ka gilugoy na gilugoy Kasabot ko sa gilugoy uy. kakasabot Wala sa muang lugoy. wa bagi kuan gini aram hanggang kauwan naras kilid Nahan dito. Nahan. sa kasagbutan lagi Oo.
Kuanan ninong aloy. So guys, arang kada ko kadto pasalamat ninong aloy guys kayo jud ni sa pasagdi na. Makahilak yung patadani baliwan port guys kay wajud sa pasagad ja. Dari makalin-halin po si Jan na touch ko ni Jan guys kay agisang halin og asag na kunuhay ka ni. Tagpila ni og asag kanang item dara po ni sa gitungtong ang kwarta. Kaman si pamahaw dai. Sampudan. Uy! Paglahi ka tinglaban ni mo sanina kay para mamahaw tay labunon. Sige ko si, ha? Kusi apos nini. Gunting. Ayan, kusi apos kay araw wabas lang kakikusin ka makulit ka. Sagay sa balik ka magistorya. Aga mangibilin dari arang ka good heart kadto naman ni mga presyo na nasa ihalin ara pa nila sila mi butang. Naawa din sa gikuha na kwarta na makatats pus nung aloy. Salamat ka susud nung. Namalag may balik sa mga ballpen. Okay. Why presyo? How much each? Alia. Hello, raba sila ito Alia. Tabanan. Morning guys. Dahil yung uli ito dari sa shop. Nok, nauli anak ka? Kailan pa kasi mga monok? Uy, nakakailang Mario. Morning guys, masakit eh. Naulian si Zakalis ginoon ah. Kanataran na gitang kuin. Nabuntas rin siguro to. Guys. Tagang limpihon na kay gipang kalat ni Jag mga kuan. Asog lakaw ha. Kay bihian na ba ka? Diara ka. Oy, kumusta naman mo? Fine. Gabi ba mo ni abot? May presyo dan ha. Fine na sa dayo. Kaya mada pa sila na palitan sa naman to kung ubay. Palit kag ligid. Mm. Tagasa day ka doy. Bira. May kuayon sa akong partner na diha. Asa na sa puti. Bantes ko ano to han. Sige bira. Kay videohan. Tanawan ka sa dapit. Mukuan man lang no, tublis mo singa man nagasa kamo mas kamo nakadana boy. Boy presyo balik ng papa dia. Taxi ko no. Tugila. Preso dito iya dito eh. Maon sa boss ni. Asa. Kabaw ka saan pagbutangan na boy? Ibubo ra na. Ulang mo tabang. Dako. Ulang mo pugong lagi ni. Dari putugo te Bugahe ba sa dado? Bugahe si Jang. Dako gisi. Unsa siyo, unsa di matabang dana? Buslot gyapon. Sa ibubo na tanan boy? Katunga na daw. Katunga na ikon ng papa. Pero pwede po na ihurot no? Pwede kag ihurot kay basig arong mapilot. Mapilit man na. Anong kag ihurot kaya stingan ba? Nakadapa. Ito na ihurot. Asa man ay pagi boy? Kana sa kay experience. Magod po kung driver sa kuwan kay basig magpungil isang si tao ganin yung rin niya ba? Alat yan tas. Tanaw mo gana sa gansaan makamo na sama niyo pagbutang. Kamama na bilin ni bata adi ay. Pili sa tang vlog. Basig makapilot rin na. Makakuan na sa buhok. Solar ini mo kita ligit. Naman dito. Yung tanggal mo gahi tanggal mo do no. Naman ay pangtanggal. Nanay yung pangtanggal yung papag-jobless ba no? Anong plat mo? Tuklap lagi hapon na siya tuklapon ra.
Pero ka na, di na tuklapan. Isudra na. Sudla rin sana ginana. Siguro, wat nakakuan ba? Bro, sa may tubig. Mako siguro ka na sila. Ang gahi. Kuan doon kag tubig. Ibig ng ginadaan. Basig ma-okay na boy. Makakuan. Katong balik dyan. Naman ba itang Jis? Nasila na ibilig dyan gilanos papa. Bitaw na ruta siguro. Katong use oil bitaw. Nga tag 10 pesos. Basig na urot na. Tali ko dana. Dana. Ipakita ka na. Balik dyan na. Tanawag mo ba na? Ang mana. I-gamitin. Pang sukaan. Tanawag mo ba? Use na. Itanawag mo ba ni Doy? Patanawag mo ba na? Na-use na? Oo na. Kana no? Kana. Balik dyan bitaw na tag-jis. 20 din. Balik. Dapat na ang presyo. 20 din. Manita po ka dali. Mabuhi na rito.